Tres. Shit. La. Camera in-game trash ikaw sa Discord ra para makadungog. Ayaw, pagkuwala mo, pag mute lang, may mo pag-defend. Dili, ikuan lang kunin niyo ka nang i-off ang volume. Ha? Oh shit, maday ko. Shit, nung sa naman ka nahimo ka na mong vampira. Tara na, ay, kaya na yung oras. Tara. Nabot ibig sila glava sila naman ni Rose. Dali na, isig tabi diha. Kuya, kisa may host. Sa may host. Kaya, oy. Alright, let's go. Wala. Tres. Are, wera. Oh. Oh. Are, wera. Oh. Ugo gini. Pre, lantern? Oh, Hintay na. Murag guys lagi ni. Dili na lagi. kamar guys gini. Lihan eh. Ay, mo pagbuot. Ako na gituyo, guys. Awo, Trish. Sorry. Awo, Trish. Taas kay Trish, di barug. Look at that. Yawa kita na ko. Look at that. Kuan pa jud kanang may pagka ano kanang gilok kay na Anong Trish nga? kay The kuan. shaft. Gilok kay na The kay shaft lang kanang na. kuan man siya kanang nailibaong. Different shapes man na. The shaft. Kani siya barag lingkod man hibi. Oh shit. Ay, karbo. Lain na Uy, takaw thank you. ng mugo. Ikaw may naigo si. Ay, kuan ninyong kuan. Ay, ano na kuan? Taas kayo. Pikat-kat. Are, wera. Oh. Ay, kuan the real goods. Oh. Medkit og resist. Dati kagal ang put. Takdan kong Ros. Oh, Mugo yeah. di ka Ros. Gol kalman. Luggage. Palagi seryo. Uy, wadyo Oy, kayo ano ba? piton. Ito na ko na ba eh. Kuan piton. Mauro kasi puro matris. Gago. Ganahan ka na ano? Ganahan ka na nga. Oh shit! Yawa na kayo! Ano. Arin, Pisay. Narito. Gago. na-medkit ra. Ay, kasi kada sa kuan ikaw dito siya. Butang ra sa mga likod. Asa Trish siya? Trish, layuan na ni mo Trish, oy! Trish! Sabi Josh. Gago, gago. Scout cookie. Tres, layuan mo oy. Trish! Saan naman siya? Trish! Trish! Magagmay gani. Pas mo dagan anong hinay mo gini. Passport na ako si Scout Master. Aw. Usa ito right click. Piste mahulog bugog apli. Ay, salamat. Sakto rin si Mustamina diha, Trish. Turo mo good. Hindi na kuan ko gutom ko. Igot, ay, na cherry dito. Baba. Hala, unsa kaning na ay backpack no. Ay, Trish. Una. Oh, mogi na siya. Lutis Mogi like na na. siya. Gilit. Ang chef. Salamat. Uy, chef! Litsi na tong chef. Gauna Gago na. ba eh? Cut mga Chef, loads. kauna juga siya. Na magkaon. Ini yung karakter ba? Karakter sa app. Pis! Kago na nuklog. Sa app? Sa app. Okay, sige na. Bata, ganun. Hup! Sir?
O ba, Swiss? Kasi siya. Yeah. Chris! Are. Piste ba? Red! Ah! Eh, Trish, kuha na, Trish. Oh, bungan mang duha. Ah, wa man ko yung kuha. Ayaw ko ituklod. Trish. Are. Gago. Bay, kape naman. Bay, ang isa ka una. Ba't tayo mandragian, Trish? Bay, wag. Mas nito, agian dito kan Joshua. Bay, si Joshua, nag-una Ay, mas nito, agian ka rehid ba? Ted, ko ako Sid. Come on, Trish. Kaya mo yun, Trish. You can do it. Trish, Trish. Kapyo, Trish. You are my everything. Mas sayo nagian dito kang kuan, Trish, kang rehid, Trish. Ato kang rehid ko. Mas sayo to agian. Saya Masaya pinagyagian. Sayo agian dito. Dada, balik ya. Tabangan ni ka, Trish. Helping hand. Hala, unsa man ni ako. Utang ina mo. Gago to to. Kuan, gilamian. Yawa. Pisti na lang, gyud. Puta ka, mamatay ko! Taka niya, bye. With me. Yawa ka rin. Ang isang kaunan na yawa, kinimatahan eh. May pa nagsulat. Ganaon na ang buang. Siya pa'y gihuwat na to. Siya pa'y ganaon na. Pagka way atasan ni bata. Di pa huwat-huwat pata niya. Nya siya pa'y ganaon na. Yawa, kinimatahan. Bagag ngipon ni bata. Kuno Trish. Sige Trish. Ako, Trish. Trish. Sige Trish. No. May tubag. May tubag eh. Okay, kita eh. Stamina. Yawa, mamatay ko. Yawa, di siro sa ngubo ba? Takdan ba ko? Yawa. Red. Nice kawan. Trish. Rish! Mga tagag mo! Yawa! Red. Are Red. Ano mo naman? Oh. Asa man musaka? Dire. Mga sakara mo dire. Ay, yawa! Kinimata! Asa na ka to? Trish. Yawa! Bahala to siya. Bahala kita. Trio niya, trio! Sunod. Asam ta? Dire ta. Left. Oh, Ne? no! Mauna! Ang bagin nyo. Alo, ang bog! Hala, ang bag. Tayo tani! Ano naman eh? Yawa! Kinimatahan eh! Bullshit. Kaonaan na! Lagi. Nayang may bugo! Napag kinapagkaon dito! Piste kinimata! Na may ganyan to dire. May aso na to. Oo, wala. Asa aso? Yawa! Nana to sa ubos. Yawa, it is just chef. Visit. Ito sige ang importanteng gamit. Asa ka to dire? Asa ka mata to dire ta? Ah, sakto man, sakto na eh. Nakoy hukman. Pili sa tamo duwag. Buang. Hindi na hukman. Yawa, kaya si Rose. Pakyo naman! Gago sige Andre. Wag yan Andre. Damay mo. Ang daw si Rose eh. Oh, katakdan subo. Yawa! Baru na ya kanang tush. Kami na sa ta. Piste na. Piste na. Baka baro ka di sa imong kwan dia head. Bro, dili. Oh, di balik. Oh, nakajoin lagi sa balik lagi. Nakajoin lagi sa balik. Dikin to sa. Kung sound na diri. Kilid.
Diri mo nako. Diri mo nako. Diri mo nako. Makabarog mo diri. Makabarog mo diri. Trisha, kaya tahulog. Mamatay ko. Mamatay na jud ko. Wala gyud. Buko. Sid! Buko ka din! Ay, naag mo dira, naag mo dira, asa mo? Naag na lang mo dira, uy. Murag mo tagyan na dira man. Ubus. Ayaw, wala ina ay. Ayaw, wabay. Ubus. Uy, ubus. Ubus rin. Tabang! Tabang! Basta may nasa. Red! Red! Asa si Trisha? Uy! Subos ay. Uy! Aray! Kita ka Aray, ng Red. kalansay na raw. Ano Red? Ano na? Wa na na. Wa na na. Kalansay ba? Wa na na. Onod, bukog. Onod, bukog. Kasak ka sa diri. Kasak ka diri ato. Giahak yan eh. Bukog. Ah, diri Red. Umi. Red, kuha ko Red! Red! Salamat! Bukog. Kay diri. Si Joshua, Ah, sorry. Asa? Oh, si Chef. Wait, nga na nakakunik siya balik. Hindi, balik sa sugod. Pwede lang. Oh, cheater. Red. I'm dead. Red. Kaya ko to. Kaya ko to. Kaya! Ha! Red! Sawa ko, Red! Red! Sawa ko! Ha! Ah, nakabarog ako. Asang piton? Oh, sorry, makakapunti ng piton! Ay, okay na ko. Stamina. Okay ra. Okay ra. Yo, siya, napiton eh. What's up, ghost? Ano stamina? Asa tumawag yan eh? Dito babaw? Klaro, di mo. Giyahak yan eh. Yun na, Ah, wait, nagkaon makabar. sa ambak. Ano mo? Di namatay siya. Wait lang. Oo. Nagkaon ng buang na slide, namatay. Ay, salamat. Ha, Red. Ay, Magkat kita Red. Ay, nice ka. Barong ka na. Gigi. Bukod ka. Wait lang. Bakit stamina? Wag hindi, klaro si Joshua. Nadyo kay pagkaon, bay. Peste juga, Tris. Wadyo kay klaro. Ah, makakat ka to diri oh. Makakat pa diri. Iyon na ng kaon kisa. Kung ano siya kakaon siya wala tagak. Oo, Yun naman nagkaon. final meal. Bubo. Busog, sambal. Busog. Bahalag patay basta busog. Kami pa'y bullshit siya namatay. May di. Una ka pa ko stir. Wala. Ano dia? Ano diri? Hoy. Last meal. Last meal. Diri hit cut kaya ba kanina ko ka. Ayaw, dilisid. Dili ko sid. Dili kaya. Ano to sa right side agi. Dara. Asa man kit. Nagayaw sa ubos. Oh, de. Ambot lang. Ayaw, wala ko sa mina. Yawa na. Kabot pa ni. Wait, try to pick us be. Pikas. Ah, Asa diri. ni? Diri. Dili. Everywhere. Aw. Mas large kita speak us. Yo. Rajok. Diri. Diri. Lano. Diri. Kat mata ko diri. Di makakat ko diri. Red, ko ako red. Ah, yeah. Duo. Di na trio. Nagayaw sa ubos. Ah, makakatkat. Dagay po nga red. Basta mag-double jump ka. Crater yun. Na-con diri. Peste. Naghihutoy ng buwang. Yawa. Na si Joshua ubos ninyo, right? Oh, kadungog mi siya yun. Onan tatatamo. Asa di siya? Asa ang gago? Ko din yun. Red, red. Ipagkaon diri red. Uy, nauna. Magkaon. Use to feed home gas. Kina? Nauna pa ka din yun. Dunga ka pa. Mana? Okay na. Kina? Oh. Wa mi pak ni ko Joshua. Pak yun lagi nimo kadaghan. Joshua, asang bag. Na-disconnect man ko. Mao ka diha. Buko ka.
Una ba? Mo ka? Nauna ka na namatay noon. Nauna. Trish ba murag kabanog? Murag kabanog Trish. Trish, kurang expert. Murag sperm cell. Oh, yeah, pre. Ay, salamat na ito pagkaon gud. Hindi, Josh. Stick kinig tawanog Rick isa eh. Ala si Chef. Ay, wait. Sakto to ka, Joshua. Mas lisod dere. Sakto to, Joshua. Mas lisod dere. Bay lisod na yaha bay. Sakto na niya. Ari oh, naunahan. Unahan pa ning yata yo. Sumna! Sumna! Ay kabuhi. Platform. Sumna! Ano gud? Nasa sa pis. Anak, baba. Pis tewe ni hutoy ta. Ay salamat. Ay, kapugo. Di ba? Wa kay Paray ka, backpack. Josh. Dapat paray. Claro. Ano to, parang as... Paray. Mag-live na TikTok, Chris. Okay. 1 hour. Dulo din sa fog, oh. Isid mo to. Oh, Sa left side na to. Ah, sige na siya. dogon. Parkour. Ay. Chuya sa fog, oh. Amazing. Mag-booster. Oh, di ba? Patres lami ang kaon, Tres. Kami dala sa backpack ko. Ikita sa backpack, Trish. Tagam. Tagi ko isa. Nyara ko na kanuunay, sayang kayo na. Unsa man eh. Trish, ang backpack. Dala. Tres ayo kamatay daw, Tres ha. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, copy that. Ara. Sige, tangka lang. Basta, basta. Attention! Ha? Kasi attention. Attention, bubo. Dalawa din. Yusay! Gago ka! Gago, expert na si Chef. Expert, kita sa lagi sa ubos, ah. Ang ganda dali. Uy, dangog be kanya. Nagkagumit ko yung Walang grito, gago. Tres, ikaw na. Ladies first. Okay. Asa man tasin? Ha? Okay. Sa kasa. Asa madasa busy kasi pang loot. Ari sa right side mo, mag-aram siguro sa right side. Oo, gapultad sige naman ka to, Chef. Ali. Lo, devil fruit mo yun! Gago! Ka- Devil Gago, devil fruit mo na ni May! Ambak. Hangad po. Read. Nice one. Oh! Bay, devil fruit ni Luffy, bay. Aray. Mm. Kita na, may palustin. Gago, gam-gam fruit ni Bay. Asa mo tamang? Ay, Trish! Agita ng tubig, Trish, pababaw ah. Sa Minecraft. Swimming. Dira mo, dira mo, dira mo. Awa ko ba yun? Ay! Nanad! Space! Ka, Tres! Hapit! Tres! Ayaw! Walang space! Sino kasi? Oh! Isundan yun. Tres, pagbutang si mong backpack, Tres! Dawal butang ba?
Ako na double cross. Nay saging ba yo? Lami ba ka ng saging ba? Dino ko, gago, dino. Oh, sa kanibi. May nalang ni. Nanabutan ni mo yung gay mo. Aray. Hala, nay saging pod nga red. Sama ni? Ayaw na hit. Kaya ba, ako ni share ako ni saging nga red. Gano'n, di mo. Ali mo diris kahoy. Ali kahoy. Ay, kahoy. Una ko sa bakaw. Brown berry banana. Aray, saka na. Yes, tabangin sa. Eh. Oh my god. Yeah. Dire. Please, ko na damage ko iatay. Oh. Pagkambak ka na. Lahos na ron. Aw. Gaawan, ay sa gaawan. Kausok ko saging, wala. May saging, oy. Mani, oh. Paghuwat kay gaawan. Saan to saking? Dangog kay ang kuan. Wala yatra ba dire? Oh. Layat, tre. Ano? Ayaw dira. Diri sa Ayaw dia. Straight dia. Straight. Tapos, Lahos na ron. ambak hole. Lahos na ron. Oh. Pare, lahos na. di ba? Dali na lang ko. Anong bay na? Kapyot ano bay na? Hup! Gago! Ah, Trish! Trish! Spider-Man! Are. Tiniman mo na pangalan. Ano pare, wow. Ano pare? Diri. Ay, ate makaya na. What? Pila ko din ako makaya kan. At na ako. Kaya. Kaya man. Gamay kay kagsamin na, Trish? Gamay, nagstamin no? Ito ano to? Ay, kamay. Uy, nailagis dire. Wait lang. Gago, Trish. Sikaw ni mo. Oh! Murag diri man. Naapoy pink nga banana. Saan magad? Pura mo makita sa ano kung Uy, sino yan. energy drink. Bay, na lantern dire, bay. Gambit ba kayo ni? Nanakoy lantern no. Nakakoy lantern. Kay lantern? Sige. Kuha na lang ko libe. Kaso lang. Ah, pratuha ba? John! Takbo ka. Hululu! Luwi, pagkatagal sa posisyon. Napiit na. Asa mata mangagi ano? Trish, guniti ko, Trish. Trish. Sa si Chef Gournio eh. Di mo taksak ka dire, bay. Wait lang. Bantay mo na, buto ba na. Nyara kay gauwan pa. Sa man si Chef Lugro eh. Wait, Lugro. basta dira dili. Dili day. Ping! Ayaw, mabot eh. Ayaw balik. Putang ina mo! Hapit! Gago ka! Sir! Oh, kapaka-paka ng keyboard yate. Mag-vines na dira, bay. Mag-vines. Trish! Right click ang puta. Gago. Oh, voice kita ni. Samin na ninyo, ha? Puro kayo. Hoy, Kaya ninyo? Kulba. May kulbaan ni ba eh? Kaya man. Kaya pag. Hala! Gauwan pagid. Red! Are vera. Ato taas. Makabarog mo dira. Oh, makabarang. Wato na to, Trish, nga kanang dili mag-uwan, Trish, kay dangog kini. Fine diet mo. Kaya mo sa uwan ay. Tara. Need ka. Trish, dapat ka mo layat diri, Trish. Unggoy part 2. Unggoy part 2. Hala, mamatay ko.
mati ko. Okay, Ay, ayaw, kalma. ayaw, Don't ayaw, move. ayaw. Don't move. Don't move. Straight. Street. Tres, jaman! Street. Tabi di Arik. Matukmuti rin. Vines. Ano na eh? Layat ha. Hop. Vine. Ha. Kamu na, kamu siya una! Ikaw na din! Mama! Mama! Trish. Nawag og mama oy. Nawag og mama oy. Red. Kuya man red. Nawag og mama oy. Kaya ko din! Nakasakita sa butiya niya! Wait lang ba? Nakasakit ang aray! Oy! Wait lang, check na ko dre ha, Aras mo. Yate gawon. Tres, tres! Wala, nakaraw pagkaon. Nailagi siya dito, Sid. Kung asa kanina. Oh, gawot sa resulta eh. Dili, likod, Trish. Nilagi siya dito. Nilagi. Nyaray, gawon. Slide back kayo. Ang yellow, Nilagi energy dira, eh. Sid. Maka ano raman din na. May platform dira. Likod din niya. Tres sa asa na. Dali, are. Lara diha, agyanan. Ano, kuha na. Kana. Wala to sila, tapos i-drop. Ito na! Ito na! Kuha na, tapos i-drop. I-drop? Help. Q. I-hold ang Q. O say, hold. Hold, Ano gino. Q? Muhil na. Promise, muhil na. Bot lagi siya, chef! Putang ina! Putang ina! Putang ina! Mahil na. Wala ako. Bot lagi! Tata, ari. Patay ko. Apay luggage dire oh. Part 2. Wala, medical lang. Oh, nice energy drink. Kuha ninyo, gamit ka na. Abo, abibi. Oh, si Trisha kay murag. Medyo kailangan na siya ba? Dira sa likod ninyo, Sid. Dira. Napay berries oh. Kuha ko na big, mo na koy food bay. Lili pa din mo. Ay sili man na, di man. Sili man! Puta. Ay. Oh. Tres, kuha ko na yung food supply ha. Tres, wala tayo food supply. Mushroom! Salamat, mushroom. Nahi mushroom dre. Mushroom. Turns mo. Trans, school supply ang puta. Oh, napay food dre. Ay, gago na poison ko sa ano. Poison! Ay, na poison sa mushroom. May luggage, likod. Lagi siya. Yawa, poison na mushroom! Okay ra na, mawala ra na. Dili. Oh my god, kaagi dre. Dili, Diyos. Ay, yawa. Kausa na akong luggage ba? Kausa na akong luggage. Sige, kawang yun. Lamp. Lantern mo siya ba? Kaman. Ara, dira. Trish, dira. Hindi mo cut na. Ulan ba eh? Oh, di mo makabot ang ulan na rin. Pay luggage dre oh. So, lagi siya Atay. ulit. Shit, labangunon man din na. Ay, ditso na ta. Trish! Asa mga Trish? Ako inyo kayo mahurot kami no. Piste man yung Ito, poison. tanawaran ako dali ba eh. Ah, makakita diri oh. Wait lang. Makakita diri. Wala so. Wait lang. Pwede ba? Yan, tanawaran ako diri. Pwede yun. Ay, makuha naman na ito ang luggage. Wait lang. Si Trish, ah. Pastry siya. O, sakta ta diri oh. Trish. Trish, ay nakuha ang luggages ka. Hangol lang yun mo. Lutir ang puta! Halin na, kay mahutan na time. Padu. Trish! Giko, ada yung luggage. Grabe Pagka-ako sa ko. lutir gitu. Yawa gitu. Oh! Awa! Sisod. Tindot daw.
Ay, sakilim na! Tres, catch! Catch, tres! Kau gitu dari. Walang pulos sa dublir. Ahak, asam na ni Ron. Adura ang uniwi, oh. Oh, ni dira ba niya? Ato dato nga platform ba? Usak ka to dira. Wala tay ka nang kuan ba? Kanon sa to, kanon rope. Wala, oh. Oh. Lagi, luggage, pwede pa ako. Paste ba? Ay, Kanon rope ray ba? Di dito tarhead saka to dira niya. Patong ka dito sa may ato tumoy ah. Kuha to na to Trisha Trish. Nara kagyanan dira. Ay, wait, maambak ka ni. Di na maambakan ari tawag sa right. Right, good na. Padulong na. Oh, pwede. Dire. Saka dia Trish. Dire. Dira. Nakikalag, galutaw, no? Hindi mo gumawa. Ay, salamat. Asa na mistress siya? Trish, di ka maglisod na natin saktura kay kadra Trish kay kuan man ka. Akyo lagi. Mama ko ron. Ge. Sure juga. Oh, asa pa tapos ka na. Dili ako. Di kuan na. Dikit lang sigmayo. Makabarog naman diri. Wala, yawa. Ayaw. Please. Ayaw. Lutsara. Tres. Ano taan eh. Ako sugar crush. Kabote. Sapa na! Putang ina, yawa na yun. Sports Ako makabot ko ko. Sports drinks. Oh, namoy sports drinks. Listen, Sama na. ikaw ha. Ako yata. Ayaw na. Ayun na Trish. Sports drinks na. Tabir head. Tereng. Deran mo, saka na mo. Yes, man. Puta! Okay, idlon. Kuha ka head. Head. Puta, lito lang sila buwi. Yawa. Tamay ko! Nice one. Okay. Sunod. Straight taas. Sakto ra diri. Oh my god. This is it. Wait, tama na to. Peste! Labi nanay fog ba eh. Nanay fog. Sa akong Kara tinanong. straight dira. Right? Right. Diri. Bay nanay fog ba eh. Yawa na rin. Sige, anon diri boy. Bati abay may Straight anon. dira. Diri. Sakto na. Go. Sakto. Eh, abot lang. Oh, sakto ni. Nahiganan to sa may pikas. Diri. Si Trisha. Si Trisha, gimabilan. Trish! Napagay bakpak. Tara Trish. Straight dira. Putang ina, dolar eh. Nadugay tayo ng stress niya. Luter kayo. Oh my god. Adre, oh! Dire. Diri ta. Ano, babawa. Kaning babawa. Makasaka ko ni. Putang. Nakasakar ko. Nakasakara lagi ko. Nakasaka ako. Race! Yes man. Kuha ko ninyo ba eh. Wait lang. Pokemon! SSU! Kuha ako. Ay, salamat. Kuha ko. Oh, dali. Kana. Sakto na. Yawa na. Kaya natin to. Kaya ra. Nice one. Kutrish. Nice one. Puta ka talaga ko. Oh, tara. Dapat diha. Ay, yawa ta. Asa po. Soft drink. Mura na ako nabilin. Wait lang. Tanawa sa good ako. Bawal kong naabot. Imo asid. Ikaw, Nara ko. Tanawa si Trisha. Sige, tara.
Kana, go. Wala na, Trish. 3. Go, Red. Go, Red. Una. What? Bisa ba? Go. Go, Trish. Nikaw nakakindi. May potential matulog ko ba? Yawa na. Dili na. Go, Trish. Wa na stamina. Spam. Go, Trish. Go, soldier. Kamay na lang kaayo, waka up. Tara na sit. Yawa na sit. Tara na sit. Kamay na lang kaayo. Yung stamina ato kay puno pa kaayo lang. Kasi, space. Masih baki. Trish, nasan ka na? Yawa. Buhay pa siya? Yawa. Yawa. Ginibayan. Yawa. Ginibayan na ba eh? Yawa. Ginibayan na. Abi na kung makuha to ni mo siya, Rihid. Hindi, nakuha na ko siya. Kaso di na ako Kuasa. Yawa. Kuasa ng luggage ko. Makuha pa na na to. Basig nanay ano ba piton. Tutam. Wala na. Gigirit. Gago, maslide ko. Ayaw na. Kaya ra. Jonas! Nice one. Nanay piton. Ito niya puta. Nice one. Dito na lang. Trisot. Dito, balik dito. Yan, nalan, Rihid. Dito na, Rihid. At May Sa mga asa mga masaka, Tri? Okay sa amin. Tutang ina. Ah! Sakto rin to, Rihid. Ato na, Rihid. Kung asa ka nukwag lagi, mas dool dira. Dia. Saka dia, top pa mo. Ipiton dira. Kana piton. Piton. Ang ganda lang bag. Gigi. Wala na yung third one. Yawa man eh. Katong karagi way bag. Ang isa na DC. Ang isa na ho. Rihid. Rihid. Right. Diri, Rihid. Right. Mabuhay na sila, nana. Nakikita ko na ang smoke. Smoke din. Oh, sige gid Josh. Bullshit to Josh. Stamina. Maragi baki ang gago. Josh, full pa kaya imong stamina asas mo. Uy, bugo eh. Abot ano ni mo Tris. Pagkaon. Abot ang Uy, nakato. pagkaon. Pagkaon. Ayawan ni ulan bagid. Pwede makaon dahon. Mulet man ni kay dili mo pa. Oh, left yun. Hup! Padulong ang Kiraw. Ay, salamat. Ana. Kat anang. Yawa. Siya, stamina. Mahot ka, Pedre? Muna, ako pa may ipadala dito ba? Likod. Nana. Kaya ni mo. Kaya mo tato ni mo. Mo nga eh. Perfect stamina. Nahug bagid. Space Josh do ay sweet. Space na shit. Sid do. Mura kag baki sa akong POV. Bullfrog. Ay, nako. Gago. African bullfrog na siya. Pusa bagid. Ano puro lanto ni panghotdog. Buko lagi no. Bugo sa question. Kurang eh. Pusa na ni Mars. Wala item gihatag. Abati, wala item gihatag. Dili na maghatag pag nay namatay. Ha? Pusa kurang eh. Ah, okay. Ingat, Sila rin. matay. Ang color niya ang murag earth. Pidira saklo. Pidira saklo. Biya kono biyawa ono ko pagkaon. Oh, bag. Sige daw sa bag, Rihid. Ako na pud yate. Yawa ay. Ah, tara. Ako na si mamatay ron. Yawa Wait. na gyud. Ano na, campfire na? Kampay ra. Or kato na mo buto? Hot spring. Ah, kato na nga palagpo ni Trisha gabi eh. Matay siya. Still hot as spring. Ako.
Sa magunit Luggage, bag lagi, nagi mamatay ba? Okay. Yawa na. Yawa na. Balik. Kaya, kaya, padol. Wala na. Ito dito, practice lang. Testing. Warning. Dala mo to! Putang ina. Mangi po Natruma na po, ana. Timing nga to, tuloy siya. Pag ingon ako tayo siya, mabuto nun. Puta, joke. Di ba wala ba na ingani? Uy, yawa. Na! Trish! Sid. Trish! Sid. Aw, abin akong namatay na sug ko. Sid, kita kayo sa computer. Nilaya talaga siya noon. Nakita. Nakita sa computer. Yawa. Trish, buhi pa ka? Kita nyo gito si magkalagpot ni mo, Tres. Di ba wala ba na ingani? Depende na sa kuha lagi, sa seed. Sa seed, random na. Sid, di yawa. Random yun. Kabay, paspasan na to dito bay. Para taas kayo tag-time mo spend sa cave. Lagpot na po ning gago ron. Di na ako musod sa cave, natagam na ako. Yawa na. Kabir. Kabir. Kabir soldiers. Uy, musta mo diya? Musta mo diya? Gago naman eh. Mapalo. Lunok damang rin. Makuha siya Trish, na-share ka ng duration. So, permanent o ni. So, Pa sa Lagi Joshua to, pa. Doon ka luggage. Trish, ma-boost naman ka ng kuhan Trish, buto-buto Trish. Wala mong gani ang kinabuhi. akyate kalote. Otro pa rin buwan. Wala yung kay ginabtan. Ay, piton na pala diha. Uy, yawa, geyser. Ay, ambil. Nay apple diri, apple. Ambil. Lampay na, Tris. Gago ka, Tris. Gusto ka, Sid? Yawa, na-damage ako. Nagkayawa ko, Ben. Patayan ako. Kira ko. Nagkayawa, sakit, oy. Ito maigo gipon ko. Tris, burat. Gasok-sok ko ganang stick, oh. Yawa. Yawa. Sama niya. Kita bandage be, namdi bandage be. Thank you. Stick, hindi mo. Ano, katalag stick, oh. Apple to Joshua. Hindi pa to. Dili ka na. Abay pa katuno lagi gamit ato tas. Dia ta ka Joshua. Cepat yun, eh, mo. Bro, sayang guys! Ano kita mo? Ada sa tigyan niya. Ako na apple? Something else. Sulti ni? Pwede ako mag-put. Pwede na. Gago na ikuan diri. Mga sig tawagan pa nga nila. Kapibara! Kuan Itik! mga baboy. Ilaga mo gud ni. Kabag ka Joshua. Right ka, right. Wala. Kira ko. Yes. I'm soda pop. The fog rises. You're the one I wanted. Anytime I wanted. Ay, Soda yawa. You're my soda pop. Saon I'm my man ni soda Ron. pop.
friend. Ato ta sa straight lang, straight. Yan. Wait, lindol ay, lindol. Pag each other. Marabog na. Dikit para ko initag lubot ti Mitrisyo eh. Yawa. Para mga ano ba? Mga piso. Mga piso. Oh, bagong panganak ka piso. Painitan para matubo. Kiput, gamay kayo. Oh, lain na. Pusa na piso, gamay pito na piso bitaw. Ay, dito ta dapat yung sharp mo. Daghang kay ko ano, daghang kay mga bato-bato ba. Yawa. Ubos pa ta bay. Padulo mo nag-ubos ani. Safe tagigian bay, dapat pa left na lang ta ato. Ay, yawa bay. Spider-Man. Ha? Catch. Holy shit, hapit ko na matay do. Gago ka. Piste, yawa. Oo, sige, okay. Ay, wata ka ninyo. Natri ah. Spider-Man. Ta. Da. Nay, apple ito. Nay, nang harvest naghapol dito ah. Apple Josh, apple di up. Dili ta sulod or dili ta. Gawas ako. Oran ako luggage. Ay, bay, pwede din sa sulod eh, bay. Psst, pwede sa sulod, bay. Mas nindot din sa sulod, promise. Mas dagang tag saksakan na ginoon. Hala. Asang kuhan, asang backpack. Ari backpack. Na ako'y bandage. Kuha na on. Mas nindot dire bay. Putak ina. Oo, dire. Yung kaboti. Yung kabot! Si Piton! Hay! La! Ay, kabogo, oy. Hello. Awa ba, naagyan na sa baba. Kita na, Josh Sharp. Oo na. Bisa Dili ka ta. na Andres. Oh, Uy, nalagi. Joseph ay. Bay, gigutom na, bay. Bay, gigutom na ko. Na may food, bay. Kita ninyo food, bay. Na mo food. Sige, abutin mo na, Trish. Ayo ako. Ali. Patong. Si Gege. Patong. Ala ina ng duha yawa. Good job. Nice one. Get red. Okay. Gay. Nice one. Nya ako. Nakaya na di mo day? Mau ba? Ay kap! Yawan ako oy! Yawa. Pananghit po doy! Yawa ginmataan Oh, niya. nay ko na to lagi siya to. Ano na ba tayo gyan Andrew? Nabitaw. Pero ma-ice man ha, pero mawala raman sa tiyan noon. Okay raman. Dili na lang tag right oh. Ha? Agay yawa. Para right ta. Pwede ra.
Asa nga right mo pasabot yung sharp? Ah, diri ka rehead oh. Makakatkat mo diri oh. Ka-rehead. Kata dre, oh, dre guys. Ah, pa yung guys, sir, Diri? Okay. Diri rehead. Asa mo? Asa mo pa dong? Ay sila ba? Kasi sila juga ba? Asa mo guys? Ligahi sila. Naglaan man. Right, Trish! Right! Ay, diri. Ah, dili bay, dili mo kaagi diri bay, wagyanan diri. Wagyanan diri. Hala, dito, sir! Yung... Dito sa inyo ha, Diyos sharp na wagyanan dito. Matay siya? Dead! Si! Yawa kasi! Sit! Sit! Ah, diri rehead oh. Pero asa to sunod? Asa may sunod ani? Ah, wala bre, gyanan. Wala? Wala dito. Lang pawala sa ako ni Ice. Oh my god, pag-aakan ako eh. Holy shit! Holy shit! Oh! Oh! Abot ra! Ay, yawa! Saon! Nagyanan dira. Wala man! Dali na, Trish. Wagyanan dira. Rehead. Wala man! Dali na, nanta pa right. Oh. Pero, paray Oh, right na lang kita. Hop, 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 hop. Uy, hey, hey, hey. Trish. Oh, Nick! Joseph! Yawa! Aggressive, makani si diri. Beatrice, go! Matay? Kaya namatay. Matay siya. Asa na siya? Zed! Nyara Trish, nyara Trish. Magbutang ang piton diri. Asa man ka? Zed! Asa? Asa na ba? Tayo na koy. Bay, bati mo diri. Mati. Dia si Mar, Diyos sharp, okay ra dia. Agay, yawa. Bay, dapat may pagkaon bay, luya na koy. Wala na. Mura natusukan, yawa. Trish. Zed! Tabangin ko! Okay, yawa! Patay ang nagpapwa. Ave Maria! Basta kagunit og backpack lagi malasong kayo, yawa ulit. Lihok na rin. Ay, Trish. Kasi kaya nagpa-open pag-wafer ang gamay. Yay, sakto na dia, Diyos sharp. Saka sa malikod, yan na dito, babaw. Ano, nitaas man ka, Trish. Pang! Patlak. Lagpot potak. Dede, babaw ni mo. Sakto to, babaw. Dede, babaw. Ano, so, isang ka na. Low na kayo kung stamina. Na, sharp. Wala kayo food. Dili ka makakuha ng skilled. Makapatong lang sa stamina. Dia. Stamina dia. Dili? O niya na shift kung gamay na kay stamina na bilin. Cut lang sa. Na, cut. Shift. Nice. Tama. Trish yan. Bro. Si Trish yan. Lolo.
Tres! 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 Ay, ay, unyara sa large tres kung gamay lang kayo nabilin. Cut lang sa, ay, glayat. Normal lang cut na. Okay, cut lang, cut. Sige, cut. Okay, sludge! Na. Gitutuan eh. Josh! Gitutuan eh. Ano na ka mo ka Ayan. Kaya mo yan, Josh. Dia. Sakto to. Dia. Wala eh. Ay, pangitag food, Josh. Oo. Makabarog ba na ka diha? Kilid. Sludge. Ah, this one. Nya dira. Samina. Sunod. Naman! Nasad lang. Mubuto na, Josh. Josh! Bong! Bong! Double kill! Ave Maria! Speedrun. Malasa. May pa sa gawas ng taato. Speedrun. Kisa ba galing mo sulod god? Tres siya. Bugo eh! May mo Trish. Patunga man dit ka. Op. Tara. Ay, mo din nakakonekta kay si Josh Rap na yung host di ay. Tama ba? Wait, kung si Josh Rap ang host mo, out sa dapat, di ba? Si Trish siya man. Address siya, de. Yes, na, de. Ta. Kumputan ng backpack ko, malason. Diba? Speedrun. Yawa, nanapoy lamok! Sa muka, ginani. Maram din nga ruta de. Gago ang kuha ni best time ano kay 23 minutes. Katong ano. Naman to'y bag. Kanang may ani ka tapos ambakan ka. Ha? May bag nga may ani ka tapos ambakan. Sige daw. Ka sa pinakataas. Okay daw. Okay. Dili lagi. Buko ko ba lang kung saan unsa nila basta gi. Kita ko sa video, man. Asa naman yung duwa? Hoy, pagdali na mo oy. Unsa man ay wa man taga prosesyon diri sama. Kasayo ba ni mga ay late na makikaga Flores de Mayo. July naman. Ali din. Yep. No, speedrun. Okay. Yo. Na, oy. Shit ka pali. Sa may princess na to eh. Princess! Bisa stamina.
Naka-gloves pang princess. Sige, Diyos. Lain tag-route. Di ka tong route yung kanina, paspas mga kato. Asa mga isa kato? Dira. Lower na. Right. Ha? Left. Pero sa mong left. Dire? O dire ta, paspas mga kato nakasaka. Naapsang gimi ni mo ato. Asa ba kita? Sunod? Hello. Hello, boy? Palip pa mo dito. Palip. Ha? Straight left pa mo dito. Dire, dire? Oh, straight. Ah, okay, okay. Wala lagi. Ay, dire gulo. Klaro. Balik na, balik. Dirito, dirito. Ah, dire. Ano sa kaday? Ayan na, enough. Enough na gani. Switch na. Mag-switch na parang pagtaon. Enough na, baby. Too much switch na. Ah, so you had the fuck races ah. Anong tama? Dila pa ba? Dire. So siya daw. Ano ka, Diyos? Dali, oh. Josh, paami, Josh. Okay na, okay na. Okay, next. Red! Rehead? Ah! Ay, mic rin. Kapushit. Bang ikaw! Parang sa dia. Oh, kabilig chat man. Isa ka. Drish na, pati si Drish na. Ha? Hindi magkalansa. Yawa. Kita Josh? niyo. Oh, Pangi mo, Josh. dire. Ay, yawa ba? Lain na. Kaya, stamina. Wait, stamina. Oh! Trish! Oh! Uy, mamatay ko! Trish! Uy, mamatay ko! Mamatay This ko! one. Okay. Okay na po. Dire! Oh Nice my God, one. nagdalan. Ay, pagkaon pa. Wala na. Tapit. Sunod. Dire? Left? Oh, dali set na sila dili ay mga litsi ay. Litsi rum, dra? Josh, dako si malikod, Josh. Josh. Tabangin ko, Josh! Josh! Shit, shit! Kage mo siguro dire? Wala nga, tao daw, pagburon. Ay, hey. Ako din. Tama, mga guys! Buti siya, di sunod ako siya. Dire. Dira? Wait lang. Nagyan ang dira? Oh, murag dire mo to kanina. Rehead, doon sa mga karihid. Wait, dira. Dire. Oh. Ay, wala. Yan. Lagi. Dapat dito Lagi si pa Kat. naman. Hmm. Rehead. Mo kanta ni Pakilid. Apple burn! Ano, kano? Lisod. Di, makagi ka dire. Nakagi ko dire kanina. Hold Magstay ka dire. Mga dili di ay bullshit. Patayan ako bay. Bay, patayan ako bay. Bay. Ah,
Salamat. Hala! Joke na di ay. Joshua, di kagi dia Joshua. Patagak Chris, patagak sa unti ka. Patagak. Creed, matagag, Creed. May ginawa ko na damage, yawa. Kaya Joshua, di mata kaya Joshua. Kaya na. Dire na lang ta sa left. Left lagi, left. Kaya, gini ay. Pagulong na. Ay, na-damage pa yung pisti be. Dumugay. Dire dito ganina day, dito katong nagpa-sideway ta. Hindi, ayaw na. Translate si Daddy. Yosh. Ano sila? Tabangin ko. Tabangin ko. Ay, dito oh. Muli balik ka. Dito. Dito. Sa dito. Dito basta as. Dire? Wait lang. Pwede dire oh. Okay. Hindi kagtasas ng stamina diri. Okay ram day. Kaya ra. Hit, asa ka hit? Baywa. Tara na hit. Arya. Dire ko niagi gani ha. Ha? Dire ko niagi gani ha. Mga paspas ka? Ay, kabot agad. Dire. Uy, hapit na ta. Let's go. Matay dre. Ina-assistant. Ganati ko sa teamwork ani, ganun itong Lagi? Saka. Lagi mo siya lagi. Yan kani kalanse ang isa ka ta. Bobo kay ba? Yaw. Ta recording ko yaw. My God. Salamat. Maka-poison. Ta sa recording ay bugo. Dire sa kuha. Oh my god, Trish. Sige, back here. Salamat. Uy, hapit na ta. I can see the smoke. Huwag niyo lagi. Pasok pulburon. Uy, di ba siya mo? Ilabay. Apa do lotre? Naraw dire. Una mabuang. Gutom na kayo. Tabangin ko. Tabangin ko. Ano ka? Ano ni kadi? Kaya na kayo. Kuno bitaw ko food boy. Matay na ko. Oh no. Position bro. Parang may bakit yawa. Siya. Oh, una. Ay, salamat. Pagpuyo na. Natay item ani.
green oh. Tago. Naman ba ko ba? Ano na tayo item ano natin? Okay, mama naman tayo. Cure all ba eh? Kuha, cure all. Ayo, gilabay. Woo! Happy New Year! Woo! Wow! What is that? Oh, kuha dyan na kay Gi! Gi! Ay, dyan panghatag! Kahangul-hangul lang yun! Ano yung hindi mo na Guys, Happy New Year! Eh! Gikuha niya, una siya ng utan na. Uy, klaro kayo. Hangul-hangul. Ano siya, uy? I believe. Naku, Josh! Naku! Tap bro. Hop! Ah! Wow, lo, pusposan ko eh. Lo. Pusposan to eh. Yawa. Lahi, pa na kong natagatan. Gogo. Ang dami scan no. Wala. I'm all good. Coconut! Coconut! Bay, kuha niyo coconut pa. Gitagak na ko. Coconut. Sila? Pre, Wait, gano'n sa left side? mga girl. Ah, try ta sa left na. Try ta sa left. Ah, marag sa yun rin sa left, oh. Diretso sharp. Ay, fog naman ni Diri. Fog naman. Fog na. Wah, yan nan Roy. Kenapa dia aja sharp? Kenapa daw? Taas ka ba? May pupunta dira. Uy, awak dari buta tu. Lapit. Ni wala to tagay ko no kanun rope no bati ay. Chain. Kanan sin bay. Hinggap ka na bay. Tadi ya. Bay, tabagi ka. Adit lang. Dire matuganihan. Tidak ba? Oh, tama deh. Gago na. Poison. ko. Ah, masayon diri oh. Lalo. Wait lang, ulok wait lang nila. Poison ko. Ah, sen. Kaya ko to Red. I can do this. Ha. Puta, edit ako na ko na. Patayan na ka, bay! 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 Kaya gini. Stang kaya ha.
Ano nabot? Matay siya? Uy, Josh, layo ka na siya. Ay, hindi ka mamatay. Layo ka na. May padiri shit. Padiri sa kuwan. Kat to shit. Ay, ato, kini di mo left side. Kanang kakahoy nga left side, kanang. Patong dia, makakat ka dira. Ani? Kana. Go. Josh? Namatay mo. Ah, buhay pa. Di pa. Buhay pa siya. Ayun, matay siya eh. Ano? Uy, Ridin. Namatay. Ay, naku, Trish. Kabot ka. Sludge. Nice. Mataga ka. Kalma. Oh my god, kauwan pa dyan. Dangog kayo. Try. Ah! Pili mo malayat na ng vines. Light mo ng vines. Sa yung right. Slides.